MOBS Mindanao Online Broadcast. MOBS Mindanao Online Broadcasting Services. MOBS Radio TV nagsibya gikan sa dakbayan sa Davao pinaagi sa online platform nga maghatod og mga impormasyon ug balita. MOBS Radio TV, member of Mindanao United Media Association of the Philippines Incorporated. Oras alas 2:41 sa hapon. May kala maayong hapon niya karon ato mga balita hatod kaninyo sa Barangay Neighborhood Multipurpose Cooperative. Inyong tigbalita Bernard Velez. Niya ato mga balitang lokal. Gidaig sa environmental group ang Interfacing Development sa Intervention for Sustainability nga nagkagrabe ang problema sa basura sa Davao City. Gikan sa baybayon sa Matina, Aplaya hangtod sa Tamugan River, ang main source sa tubig nga mainom sa siyudad. Isip kabahin sa Zero Waste Month niyadtong Enero, nagpaygayon usab ang IDIS kauban ang Bantay Bukid Volunteers o Waste of Brand Audit to clean up sitio sa bagong Medaplin sa Tamugan River. Matod sa grupo, parehas lang makapabalaka ang kahimtang sa basura sa upstream area o sa baybayon. Sa maong kalihukan, nagkatigom ang grupo o pitok sako nga dunay 779 ka mga piraso sa nakalanglaing basura. Lakip na ang plastic, fruit bottles, junk food wrappers. Hingon usab ang botelya sa ilimnong makahubog og unsik ka gilabay nga diaphragm nga giila isip na delikadong posible nga makadaot sa kalidad sa tubig. Base usab sa brand sa audit nangunas nakuha sa basura ang Coca-Cola pit bottles nga adunay 75 ka piraso. Gisundan sa Selbus One na Nutri-Asia nga adunay 62 to 63 ka Nutri-Spring nga tanduay ram nga adunay 34. Gipasidaan ang sa IDS nga ang plastic mahimong makabungkag ngadto sa microplastic nga mosunod sa food chain o makakontamina sa tubig nga mainom. Tungod ini nanawagan ang grupo sa masugot o consistent nga pagpatuman sa orina sa patok sa single-use plastic o mas istriktong pagdumala sa mga kalihukan sulod sa Tamugan Panigan watershed. Dugang sa balitang lokal, magpatuman og city-wide siren testing ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, CDRMO. Kaganyang udto nagdungan og patingog isip pa alarming siren ang Davao City og gani ato nadungog usab diri sa mismo sa studio sa MOBS Radio TV. Nagpatingog usab siren ang Barangay Kapitan Tomas Monteverde. Sumalaw sab sa CDRMO, active ang tanang barangay siren nga nagkadaiyang lugar sa syudad isik babahin sa regular testing. Aron masiguro ang andam ug hapsay ang disaster alert system. Pinagi sa remote activation paingon or paninugon ang mga siren sa barangay Marapangi, Talumo proper, Salakot, Matina Pangi, Tigato, Jade Valley, Bunawan proper, Lasang, Bukana, Barangay Hall, Annex, Tigato, Bypass Road, Bagua Playa o Matina Crossing, lakip na Barangay Matina o Kapitan Tomas Monteverde. Samtang manual na patingugon ang mga siren sa Barangay Sirawan, Disada, Talumo, Taal, Matina, Aplaya, Bukana, Maa 39D, 23-C, Panakan o Vicente Duterte. Gibutyag sa usab sa CDRMO nga dili maapil ang testing ang siren sa Barangay Lapu-Lapu tungod kay kini anapa sa maintenance. Giawhag usab sa buhatan sa publiko nga magpabiling kalmado o dili maalarma sa oras sa testing o giklaro nga kini kabahin lamang sa disaster preparedness effort sa syudad. Dugang sa balitang lokal, gisugdan sa City Transport and Traffic Management Office CTTMO ang well capping training
Sa pipila ka files areas sa Davao City humani pilawom sa preparasyon sa 60 ka mga personahe sa ahensya. Sumala kang Attorney Eduardo Ferres Sport na officer in charge sa City Team O. Kabahin kini sa initial na phase and maong training karon nga Marso isip pagpagandam sa pagpatuman sa wheel carping ordinance sa Dakbayan. Ang pilot training gipaygayon usab sa daang Maharlika Highway sa GA Torres Street ug ikulan drive nga mga lugar sa kanunay mapiktuhan sa illegal parking o obstruction sa kadalanan. Matod ni Veres sa karon wa papatuman ang hingpit nga penalties tungod kay magsugod pa ang formal na pagpatuman sa ordinansa karong Abril. Sa maong bulan, ipahamtang usab nila ang multa nga 2,000 alang sa light vehicles o 5,000 pesos alang sa mga truck o heavy equipments dugang sa 500 nga silot sa illegal parking. Gipasiugda sa City Timo nga ang training ordinansa nagtumong sa pagpalimpyo sa kadalanan o pagpalambo sa kaapsay nga dagan sa trapiko alang sa syudad. Sa laing nga bahin sa itong balitang lokal, giilan ang Davao City Coastal Road isip usa ka pinakanindot nga pinakamoderno nga coastal road project sa Pilipinas. Pagsugot pa lang sa 2026 samtang hapit na kini mahuman lakip ng Bukana Bridge nga kabahin sa proyekto. Sumala sa mga nag-obserba sa infrastruktura o turismo ang coastal road system sa Davao City wala na lamang nagsilbi isip alternatibong agyanan sa transportasyon kundi usa sa usab ka destinasyon alang sa publiko. Lakip na mga future nini nga ang bike lane, pedestrian promenade, viewing decks o mga park nga nag-atubang sa Davao Gold. Gipasiugda nga ang Bukana Bridge maoy usa sa mag-sentro bahin sa proyekto nga napalig-on sa koneksyon tali sa nakadiyang bahin sa syudad og nagsilbi isip bypass road aron maminusan ang trapiko sa sentro. Base sa gingong World Travel Index, naangkon ang Davao City og score na 75.48% nga nahimo niining usa sa mga pinakanindot nga modern coastal roads kauban ng ubang coastal cities sa nasod nga aspeto sa kaluwasan, accessibility o tourist appeal. Gipasabot usab sa mga lokal nga opisyal nga ang coastal road project dili lamang para sa transportasyon kundi kabahin usab kini sa dugay nga plano sa syudad. Alang sa ubang development o pagpalapad sa open space alang sa katawhan. Sa pagpakahuman sa proyektong gilauman sa mas magdaghan pa ang mga bisita o lokal nga residente nga mogamit sa coastal road isip lugar alang sa pagpahapsay o alang sa pagpahulay sa ehersisyo o turismo nga mahimo sa Davao City isip usa ka modernong coastal city sa nasud. Samtang sa balitang regional news, gipahibalo usab sa Northern Davao Electric Cooperative Nordeco ang mga member sa consumante owners sa mga hinungdan sa pagsaka sa singil sa kuryente. Sa billing sa Enero 2026, sumala ni Nordeco usa sa mga posibleng rason sa mas taas nga bill mao ang pagtaas sa konsumo sa kuryente ilabi na sa atod sa holiday season. Gihangyo ang publiko nga ikumpara ang ilang konsumo sa Disyembre 2025 ngadto sa Enero 2026 aron masuta kung adunay kalaing or nagkalainan nga sa paggamit sa maong kuryente. Giklaro usab sa kooperatiba nga misaka ang rate matud pa sa kilowatt hour atol sa holiday season nga nakaapekto sa kinatibuk-ang singil sa kuryente. Lakip usab ang nagdugang nga bayronon ang freight and tariff allowance nga niadtong 2011 pesos matag kilowatt hour og ang Green Energy Action Allowance o GA nga dunay 0.371 pesos matag kilowatt hour nga ipatuman subay sa Energy Regulatory Commission sa Resolution number 06 series of 2025. Matod sa Nordeco, ang pinakadakong hinungdan sa pagsaka sa presyo sa kuryente mao ang pagtaas sa generation charge nga direkta nga gibayaran sa mga power supplier o dili madto sa kooperatiba.
Gipa siguro sa Norteco nga ang 1.5372 matag kilowatt-hour lamang ang bahin sa kooperatiba o kini wala mo sab sukad pa niadtong 2012. Gidugang pa sa Nordeco nga padayon sila mosunod sa rules and regulations sa ERC, may kalabutan sa pagpatuman sa power rates. Nanawagan usab sila nga matod sa kooperatiba sa publiko nga pagpasabot o padayon ang nasuporta. Dugang sa tuang regional news, diyan sa General Santos City personal grudge kuno ang usa sa mga motibong nga gisundan karon sa Police Station 4 sa matupan ni nahitabong nga pagpamusik patay sa wamailing mga suspect sa tricycle driver nga si Ivan Condi 33 anyos o naminyo kini sa Cleanan 5 unan muyo sa Cleanan 5 barangay Mabuhay sa Jansan o gikamatay usab sa pasahero nini nga si Nizer Aguancito 24 anyos nga nanimuyo sa Origo barangay City Heights ning siyudad sa Jansan human sa madamay sa maong nga pagpamusil. Gikabutyag ni Police Major Evan Charles Abantillas, hepe sa Police Station 4 na dunay kasong lugos ang naisgutan biktima sa Sultan Kudarat o posibleng hinungdan sa pagpamusil sa nasangpit kung asa sutaon nila kung unsa ang ilang status sa mga kaso. Sa karon padayon ang paghipo sa dugang ebidensya sa kapulisan aron matumbok ang mga responsable sa maong pagpamusil kung asa gisuta nila ang tanang CCTV nga posibleng nakarecord sa maong panghitabo. Nanawagan usab si Major Abatillas ngadto sa mga witnesses nga magmamahimong makikalayon kanila alang sa ilang gipaygayon nga investigasyon. Dugang sa atong regional news, nagpasidaan ng Island Garden City of Samar o igako sa police station nga sinadto sa publiko. Ilabi na sa mga turista nga magpabiling magbilantayon batok sa kiningnaang nagkadaghang mga kaso sa fake bookings sa nalambigit sa mga beach resort sa isla. Sumala usab sa Igacos Police Station, nagkadaghan ng mga suspect na nalambigit sa maong mga kaso dili residente sa maong lugar. Bisan pa nini gipasiguro usab sa kapulisan nga padayon ilang gidukdon ang imbestigahan ang mga nangingilad matod ni Lerios. Modus operandi kini sa mga mangingilad aron pakopyahan nga ngalan or hulagway sa mga litimong Facebook page sa beach resort. Humanini makontak nila ang mga kliyente online mangayo og bayad alang sa giingong reservation. Ulahin nga lamang masayran sa biktima nga piki ang transaksyon kung maabot na sila sa resort. Tungod dini, nanawagan ang lokal nga gagamhanan nga sasama sa publiko na doblihon ang pag-check sa resort booking o Facebook page sa dili pa mobayad. Gipasidan usab nga mupasaka og kaso sa piki nga resort accounts busag gikinahanglan ang hustong verifikasyon aron malikayan ang pagpanikas. Gihangyos kapulisan og LGU ang mga mubakasyon sa mukontak direkta sa opisyal na linya sa mga resort o mangayo og resibo o opisyal nga konfirmasyon aron masiguro ang kaluwasan sa ilang transaksyon. Samtang sa atong national news, Congress Meow Meow daw is back. Gikanayon ni Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga. Humaan nga pagtapos sa iyang 60-day suspension nga nagsugod niya atong Disyembre 1, 2025. Sa iyang return speech nga gipost sa isang official nga Facebook page, gipaniguro ni Barsaga nga pagduso og mga minungdanon nga mga sugyot nga matod pa mga direkta nga makabenepisyo sa katawhang Pilipino. Apel sa mga sugyot nga iyang tutukan ang adjustment sa National Minimum Wage o Provincial Rates VAT Abolition Bill, Absolute Divorce Bill o Travel Disclosure Bill nga matod pa moobliga ang mga opisyal sa gobyerno nga ipasok publiko ang detalye nini sa ilang biyay sa ubang nasud.
Dugang sa atong balitang nasyonal, si PBBM hands off kuno sa impeachment complaint batok kay Sara Duterte. Sumala sa Malacanang nga wala bisan unsa pang kalabutan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa giduso nga duha ka impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte. Matod kang Palace Press Officer PCO Undersecretary Attorney Claire Castro, walay halos bag-ong issue sa duha ka impeachment complaints o duha or kung matupad adunay man na limitado lamang kini. Gitugyan na lang usab sa Malacanang sa Kongreso ang pagtuki sa pagdesisyon sa duha ka bag-ong impeachment complaint nga giduso batok kang BP Sara. Gikinumduman nga kagahapon ni pasaka og impeachment batok Vice Presidente ang Makabayan Black ug ang Tindig Pilipinas. Wala karon lagi pausap-usap lagi impeachment unya daghan ng impeachment wag yapon. Tagat yapon. Sa atong sports news, abante na karon si Pinay tennis star na si Alex Ella sa round of 16 sa Abu Dhabi Open. Humanini gipilding ni Zeynep Zomez sa Turkey sa score nga 6-4 o 6-3. Sunod nga makalaban niini si Alexandra Sasnokvich sa Belarus nga ana karon sa rank 109. Mudula usab siya iyala alang sa double kon asa iyang makauban si Janice Ting. Sa Indonesia ug ilang makalaban sila si Canadian player Lela Fernandez og Christina Mladenovic sa France. Yaw pa mga pangalan nila eh. Gikinamduman nga nakatala og career sa record si Iyala sa rank 45. Nga kung diin, wa gyapon nagsilbi. Sa atong showbiz news, giklaro sa National Bureau of Investigation NBI nga wala pa sila nagpadala og supoy na kalabot sa reklamo nga gipasaka batok sa duha ka aktres nga si Rian Ramos og beauty queen nga si Michelle D. Sumala sa NBI Director Angelito Magno, nagpaabot pa sila sa report sa ilang mga ahente nga nagdumala sa kaso. Gipasalig usab ni Magno nga gibalidate pa nila sa NBI ang mga pamahayag sa reklamante o mga akusado. Usa gitanaw karon sa NBI mao ang kung dito ba gyud si Michelle D sa Iloilo niadtong Enero 17. Sumala sa giangkon sa depensa sa beauty queen, suwayan usab sa NBI nga makakuha og kopya sa CCTV footage gikan sa maong condominium units sa maong gatuan sa aktres. Mao kato naglangkob mga kamabs sa to mga balita, lokal, regional o national, sports o showbiz. Inyong tigbalita, Mabs Bernard Veles. Maayong hapon kanatong tanan.